Mads, wala ko kabaloan na, Mads. Gang! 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 Oh, zaman! Ang dahamos man ka! Imong mas ito ba? Gichismis ko. Dako na kong tiyanog, dako na kong naong. Sa? Dumaratis ka niya? Ah, kamachong ba akong tanaw dyan sa imuha niya sila ginakuha sa simuntian? Mo kanino? Mo yang gichismis ito. Dako na kong naong, dako pong naong. Tiyan! Dili, basta nga akong tanaw ni mo macho kay ka. Ano? Nagwar na ako silingan. Matso daw ko nung iyang bana nga tinuod bigyan dakong tiyan. Hi, Mads. Umuta sa imong giluto, Mads, oy. Kalamian, yung paksiw, oy. Mads pa ka. Usay kayo mag-ingon sa akong bana na dakong tiyan og dakong naong. Mads, wala ko kabaloan na, Mads. Isa may nagchismis sa imong anak, Mads. Ikaw mismo nag-istorya, nadungga na sa kumbana. Na, wala ko kabaloan na, Mads ba? Nawain ka kas kumbana? O, imong bana, tanaw na, sige nagkalo. Dangas na nan nako. Sa idangas. Nga kagwapo ra sa ko ang bana, murag si Jason Statham. Usay Jason Statham, naputi man to. Kalagom ana. Oh, tinuod to akong chismis, Mads. Tinuod mampud, dakong tiyan imong bana. Usay dakong tiyan. Kamatso na akong bana. Sa to? Kasi ito nandunggan akong bragutit eh. Hiya ka pud imong tiyan pud. Dako mo yun. Samang ka, oy. Oh, tanawa. Tinuod man jud to akong chismis, Mads. Imong bana dakong tiyan. Diyan na mo, oy. Tanawa. Nagihiyak unta na nimo. Di ba makaiyak-iyak? Uy, kay